duol sa ako sa duol na sa kwa. Nasa problema yang umuhawa siya sa iyang trabaho, ang iyang asawa ra mo bilin sa iyang balay. Sus, ang pait naman kay kani tinuod niya. Paita kay naabtan man yang asawa niya nga naay laing kauban og laki. Kani tinuod kayo ni ha, tinuod kayo ni. Unsa ta? Look. Manay lain sa mga asawa. Ay, ayos na. Lain sa mga asawa kay ug mo trabaho ang ilang mga bana layo sa ilang asawa. Mura mag lain kay abtan sa ilang balay, abtan sa ilang balay. Milaing ka ubang lalaki na maura na ginahangat ug sa ako ang asawa pang inahana na ambot lang og unsay mo tabo, ambot lang. Okay na.